Unsa di ay ang pagkatinun-an ni Kristo? Unsa nga matang sa kinabuhi ang pagasubayon sa mga buot magsunod kaniya. Mayong adlaw mga igsuon ko diha ni Kristo. Ako si Father Hereberto Surbano Jr., usa sa mga pari sa Pope John the 23rd Seminary. Magdungan kita niining palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagdapit sa iyang mga tinun-an nga gipangkapuyan, nangaluya kay gibug-atan sa ilang mga palasanon. Kini human sila gipadala sa nagkalain-laing dapit isip mga tinun-an ug lain-lain usab ang ilang naagian, ilang kasinatian. Nay midawat kanila ug nausay misalikway kanila. Mga kamatuoran sa kinabuhi nga usahay tungod niini ang tao bation ug kakapoy. Unsa may iyang buhaton? Muundang na lang ba o dili na mo padayon sa gimbuhaton? Ang atong Ginoo kay nakasabot man sa tawhanong panginahanglan midapit sa iyang mga tinun-an. Umari kamo kanako kamong mga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Usa ka pagdapit aron makapahuway. Usa ka pagdapit aron mahibalik ang kusog. Pagdapit sa usa ka mibati sa ilang kalisod ug diha kini nato makuha kang Hesus. Mga igsuon, tingali ang uban kanato karon tungod sa kalisod sa kinabuhi makaingon nga kapoy naman, lami na ipahuway, lami na matapos ang mga pag-antos. Mao nga asa kita mudangog diha kang Hesus. Siya ang bugtong kadangpan sa atong kalisdanan, kay siya ang nagahatag og nawong sa paglaom sa kinabuhi. Maong mudangop kita kaniya. Wala man magpasabot ang pagkakristohanon nga wala lang kitay buhaton o walay palasanon o walay kalisod. Anaa gayon. Apan mahimong sayon ugaan kay anaa siya ang atong kaduulan. Miduol ka na ba kaniya? Nagdapit siya. Hinaot ka imong tubagon, igsuon.